Diyan ka mo ah. Awal lagarot ti pagkatang ti gatas na di anak ko. Matagdagan pa iti palamutan di balay may. Kinumadim kahit nga gan di balay, okay? Dito'y palang balay ko, ah. Kasi bitaw, napuno. Bintong, bang kinimanang mo tag-gaon, tabangan tayon. Sigar na pa. O kiste sa bada nga talaga gidaya, nabanog pa tao nagtartaray. Apong! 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 Pay bintong, nagpigsa tangiwa mo. Lima na nga pong. Oh, ang pay ni manang mo. Aumunso na dito'y balayon. Kapay nga suna, baga dadjili ko da. Ako na pong. At na nakita surat di kwarto na. Naman, sakita man. Apong, pasensya kan, mandyan nakapakada kanya yon. Biglaan ngamin alain nak ni mama kon, jay abroden, Maria. Sana wala pong makapandi abroad. Ukis ti sabam, madi ka makapandi abroad, gamin mo taling ka, madi na kanti passport mo. Kagidag gaon, mabisina kaon. Siyak nga ta, madinakalan ni mama ka pong. Halain na kaya mo, hindi na ka magkayat. Tito'y kalatan. Makasao kayo mo tapong. Yung nasaysayat na wanto ni manang mo na po. Apay mo tapong. Tawan sir-sirpata ni bakit dito yun. Sa bagay, ustot ako na mapong. Kung kagardag daw na, tatay ka pa ibabaon. Ampay, mabisin kayo na pong. Madipay bintong. Ana, gawo ka saan? Kapanak gardo na pong. Awan, mutala nga talaga. Hello? O, ikaw pala, ading. Ba't napatawag ka? Ano? Magbabakasyon ka dito? Ah, ganun ba? Kailan balak mo pumunta dito sa bahay? O sige, tawag ka na lang sa akin pag pupunta ka na dito sa bahay. O sige, ingat ka. Bye. Oh, nagimas nga biyagan, George. Nice. Ang puno nga pinagturog daytan. Hoy, bakit? Green ka, naltawid. No, sige, matulog ka ulitin. O, kisti sabam. Tiplakang kansan. Naisturbok ba pinagturog mo bakit? Pingadarati ka manan. Nalpas mong dagi jo braman. Bakit? Talpasan. Good. Aywan gayam. Agbakasyon pala ka na dadya kap sa kutoy. Sino nga kapsa mo bakit? Ngema? Won, ni Emma lakay. Ika anong kartag bakasyon dito bakit? Tumawagla ka no sunan, no mapanituyan. Ah, kasi ya bakit? Kaya manong arotel daw na dito. Kat madikam mo ah. Madipay nga nakabakasyon dito, damdamago mo, no manual daw suna dito eh. Ang bay, takos nagdamag bakit? Madimot, ngamadya pinagdamdamag mo amin. Kasla madim kahit nagbakasyon di kabsa kustoy. Awanin baga bakit? Kunak no madim kayat eh. Sige nga Rod. Ano nga taka ko ni may lang nga dungok tatta. Oh, apay kas tatsura man, Dres. Kani bakit ko abak? Ki always mate nga ni bakit mo. Oh, apay ni bakit mo manin Andres? Kay kabsat na bak. Ni, ampay. Dapat ikabsat na ni bakit mo Andres?
Wow, nadapay baak. Adingin na. Nakita ka ba din, Andres? Madimpay nakita ajay. Saka maminsan ko pala nakita ajay. Di nagabay pala di kasarmi ni bakit ko. Kaya? Siguro, tigrim wala dyan, Andres. Nandiyan ka mo ah. Awal lagarot ti pagkatang ti gatas na di anak ko. Matagdagan pa ti palamutan ni balay may. Nyalakit din, Andresin. Talaga kasta kabsat na ajay. Alangan nga madim pagbigyan. Kanapin nga ti mabaling ka. Iso ti kaya di bakit ko. Kinumadim kahit nga gan di balay, okay? Dito'y palang balay ko, Ukis ti sabam. Maya nga mo ni bakit ka nga dito yung di balayaw. Kimalay mo nga, tawan ti problema ay mo. Sa bagay. Sige, tay ni bakit ko no pumayag. Sige, bagam kinibakit mo, no? Pumayag suna. Unlatan na. Ewan gayam. Apay madiganapan ko damay la. Madipay lang nga, Andres. Agpailiwak mit basit kanya na, Agpailiw. Pay mailiw kanya majay. Apay, madigit din. Ato nga pinagrup-rupa, madi nga makapailew. Makapailiw. Pwe! Makapataki ko na ma. Upang ka lang dito yung amang buwisait. Hingkang gagawi din. Hingkang agsapol ti pagkakawartaam. Tadati paggatang na ti gatas di anak mo. Pag sa pulang nga raw, kaawang mati amo nga sa baling nga trabaho. Adumit ti amang mga trabaho, Andres. Hingka pa lang agbirok ti paglabam, Ay, wunya. Apay nga tatam lang yung baga. Apay, nagdamag kaya kanyak. Yan. Kadi na pag sa pulang paglabak-bak. Dino kayat mo, labam pa lang agilupot ko. Adumuring ko kay. Kas pangarigan, manungarag mo titandan ko bak. Kimabalin mi tinadyo 115, Ipang 150 lang mi tatarupam. Kisi sabam, 150. Lugi mo dyan na. Ana, logi ka pa'y jay. Agkusot lang mi taramidim. Baka doon mo ti palabang bak. Basit lang ajay. Pang 5 kilo lang. Sige raw, laba ako. Sige, hintan. Basta pang 150 lang, Uy, mabalin na dyan. Bagla, pagdagdag di pagkatang gatas di anak ko. O sige, tangaro din. Ato aji laba ka, baka basay. Basit la ajay.